pagtinabangay nila ni King Caralipio ug Kurt Rayson nakuha sa back-to-back defending champion nga Letra Knights ang unang pwesto sa Final Four sa NCAA Season 98 Men's Basketball Tournament sa duwa nga gipahigayon sa Phil Oil Eco Oil Center sa San Juan City niadtong Sabado. Mitala og 16 ug 14 points ang duruha aron manguna ang Knights sa daog batok sa EAC Generals 84-77. Kagahapon nakuha usab sa LPU Pirates ang ikaduhang pwesto sa Final Four. Human midaog batok sa San Sebastian Stag 73-65. Ang kadaugan sa Pirates gipanguluhan ni Enoch Valdez nga nakatala og 30 points ug 11 rebounds. Sa lain pang duwa, gipildi sa San Beda Red Lions ang Mapua Cardinals 71-63. Nagmalampusod usab ang Perpetual Altas batok sa JRU Heavy Bombers 72-60. Sa pagkakaroon padayon nga nanguna sa team standing ang Knights nga gisundan sa Pirates, Binil Blazers ug San Beda Red Lions sa top 4. Samtang eliminated sa Final Four contention ang Perpetual Altas, GRU Heavy Bombers, Arellano Chiefs, Mapua Cardinals ug EAC Generals. At ang iugma ang mga duwa tali sa San Sebastian Stags ug Binil Blazers, ingon man ang Perpetual Altas ug Arellano Chiefs. Ang NCAA Season 98 live usab na makita sa GTV ug sa streaming si GMA Sports PH ug NCAA Philippines official Facebook page.